kumusta og maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa sa kanginan gituyo pagmugna aron kita matagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa karawang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well mga higala, magampo kita. Amo nga silimbahon og dalaygon nga Dios na sa trono sa kitasan sa mga kalangitan, nining taknaa sa kahaponon o Dios, ikaw among gipasalamatan tungod na usab nining panibag-o nga kahigayunan nga ngimong mga pulong among mapatalimhogan dinhiya sa kahanginan. Nining orasa kami nagahangyo diha kanimo nga unta ikaw magagiya sa matag usa kanamo sa tanan nga nagapaminaw nining nga programa. Nga sa pagpaminaw nini nga programa pinaagi sa imong mga bulong-pulong, ilaunta nga masabtan ang imong mga pulong o ang imong mga pulong mogiya sa matagusa nga moduol ug moalagad diha kanimo. Kami nagahangyo diha kanimo o Dios nga kun kami nakahimo mag mga pagpakasala batok diha sa imong nga tubangan. Kami magapakaluoy diha kanimo nga unta ikaw magapasaylo sa tanan namong mga kasalanan aron ang matag-usa takos nga makahimo sa pagduol ug pagsampit diha kanimo unta ikaw maluoy sa matag-usa kanamo. Nining gayuna kami usab magahangyo diha kanimo nga kun do na may mga tawo karon nga nagapamati nining nga programa nga naa sa hilabihan kadako nga soliran, hilabihan kadako nga problema. Kami magahangyo diha kanimo nga ikaw maghatag og kasulbaran sa ilang matag-usa ka mga problema. Aron nga sa din o Dios sila makahimo sa pagpamalandong nga gikinahanglan gid ikaw sa amo nga kinabuhi. Gikinahanglan day ikaw malagaron og dayogon. Magapanalangin usab ka sa mga tawo karon nga nagapaminaw nga naay nagkalain-lain nga mga balatian. Kami magahangyo diha kanimo nga kun sa una nga ikaw nagpakataw nining nga kalibutan nagapakita kag mga nagkalain-laing mga milagro. Kami nagalaom o Dios nga ang Dios kaniadto ug ang Dios karon nga among giadlagaran walay pagkaabag-o ni walay pagkausab. Ikaw sa gihapon ang Dios nga milagroso sa tanan. Busa kami magahangyo o Dios nga ikaw magapakita sa imong milagro sa mga tawo karon nga nagakinhanglan sa imong nga kaluoy ug tabang o Dios. Ayoha ang tagsatagsa nila ka mga balatian nga ila karon nga nagauma na aguman. Busa kining tanan amo kanimo nga ginasalig, ginatugyan, pinagi lamang kang Ginoong Kristo nga among personal bugtong manluluwas. Amen. Well mga kaigsunan ug mga kiglan, welcome na programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa, mga higala ug mga igsoon, welcome kamong tanan. Alang sa ato nga mga kaigsunan nga naa sa nagkalain-lain nga dapit ron nga nagsubaybay nagsunod sa ato nga live broadcast, kamong tanan mga kaigsunan ug matiglan amo nga kinasing-kasing nga paghangyoon nga kun mahimo i-share ninyo ang ato nga programa sa tagsa-tagsa ninyong ka mga Facebook account. Actually mga kaigsunan, it is good news to everyone nga sa una ang ato nga mga views mukabot lang og tag 100 views. Pero this time, tungod sa inyong gihimo nga incentives nga paningkamot sa bina nga ma-share ang atong program, mga kaigsunan ug magiglan, mikabot na og thousands of views ang ato nga program. Kanang mga butanga, nahitabo nga mga kaigsunan ug magiglan, tungod usab sa inyong gihimo nga ang ato nga live broadcast matagabi inyo nga i-share. Busa niini gyapon kadiuna. Maghangyo mis matagusa kaninyo mga kaigsunan nga samtang naglantaw mo nining atong live broadcast karon, kung mahimo i-click ninyo ang share mga kaigsunan og mga kiglaan nya. Comment sab mo og asa mo dapit nagsunod og nagsubaybay nining tong programa aron ato pod nga mahibaw-an kun dinhi nga dapit na abot ang ato nga programa mga kaigsunan og mga kiglaan. Once again, amo mo nga pasalamatan sa inyo nga gihimo nga participate sa atong program mga kaigsunan nga mi-reach out gyud tag mga miling kalag, linibo ka mga miling kalag nga nakapamati o nakapatalinghog nining atong programa. Mayong gabi no sa tanan natong mga kaigsunan dinha sa kiniang Victory Calatrava, Negros Occidental, labi na dinha sa Minapasok nila ni Mr. and Mrs. Nonoy o Nini Sulibyo.
Kianoy at inini mayong gabi ninyo diha. Unya salamat sa inyo agyod nga pag-atiman kanamo panahon nga ni ami dinha sa inyo nga panimalay. Unya ni Sister Jenny Fermin o ni Brother Ariel Fermin dinha mayong gabi ninyo. Uban sa inyo mga kabataan sa tanan-tanan na lang nato nga mga kaigsunan nga nagsunod og nagsubaybay diha sa atong programa. Mayong gabi kanyong tanan mga kaigsunan og mga kiglan nya. Today nga pasalamatan no si Dr. Konkon Lubitanya, no? Dok, salamat yun kayo sa imong pagka maayo din hikanamo, Dok. Unya alang sab sa ato nga mga kaigsunan og mga kiglan, mga radio listeners nga kung gusto mo nga magpa-check up sa inyo nga mga mata, gusto mo nga magpataod og mga reading glasses or gusto mo mga kabatanunan gusto nga magpataod og anti-rad mga kaigsunan og mga kiglan, dola lang ninyo ang Icons Optical Clinic nga nahimutang dinhi sa Bugo City mga kaigsunan. Nya naapoy Icons Optical Clinic nga branch dito sa San Remigio mga Higalag maigsoon aron nga mahatagan sab mo sa insakto og maayo nga serbisyo ni Dr. Konkon Lubitanya. Unya mayong gabi sab diraan ni Kuya Rinis Sigarino uban ni Atinday dinha sa Tambungon. Mayong gabi ninyo dinha kirem Atinday, ang Dios magpanalangin kaninyo. Nya tanan-tanan nato nga makaigsunan nga nagsunog subaybay sa programa ron. Mayong gabi og welcome kamong tanan mga kaigsunan. Labi na sa ato gyud nga mga kaigsunan dinha sa laing dapit no. Dinha sa Saudi Arabia ni Brother Ronilo Itang, ni Sister Bibit Marikit Ursal, mayngon man dinha sa kiniyang Australia ni Sir Gerardo Lubitanya uban sa iya nga tibok pamilya og mayngon man ni Pastor Randis Suson, ni Ma'am Jing Oslington dinha. Ma'am mayong gabi ninyo dana og uban sab ni Ma'am Pretty Miss Simons. Magsigigid sab ni glantaw sila sa ato nga programa mao nga di sa gid nato ni sila makalimtan mga kaigsunan og makiglan tungod kay bisan sa ilang kabisyon dito sa laing nasud nakahimo gyapon sila sa paghatag og panahon nga maglantaw sila sa ato nga programa. Well, kamong tanan na lang mga kaigsunan, di naman gid namo matagsa-tagsa og pagpangan, pero kamong tanan amo nga kinasing-kasing nga gina-welcome nining ato nga program. By the way, ayo sa mo paghatag o padangat og text message ngadto kang Brother John dito tungod kay dili nato siya karon makauban. Busa kun do na mo'y mga text messages nga gustong ipadangat sa atong programa karon, do na mo'y mga gusto nga i-greet, do na mo'y gusto nga i-contribute sa pangutanang atong tubagon, anhilang nyo isin kang Brother Libby Clavis mga kaigsunan og mga kiglan o pwede sa dinyo diniya ipadangat sa ato nga live broadcast niini nga gabi na. So alang subs pagpadayon sa itong programa, pagbasa ang mga text messages o pagpadangat og mga mensahe diha kaninyo, ang panahon akong ihatag ang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isao. Maayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa radio kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast karon. Maayong man sa atong tanan nga mga viewers sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan kutob sa naglantaw karon. Ato nga gina-welcome higala nining lain usab nga hugna sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makasend mga higalag mga messages diri sa atong number. Ayaw sa mo og send ka Brother John kay wa siya din hino. Importante kaayo nga ang iyang kalihukan intak na tungod kay nanganak ang iyang misis. So wagid siya makaari diri sa ato nga programa. So, diri lang dito og send sa ato nga number nga ato gipahibaw nga ninyo o pwede mo ari sa atong comment section mga higala sa Facebook no. Ni alang sa atong mga followers o viewers palihog atong i-share kanunay ang ato nga program mga higala para nga daghan nga mabless no sa pagpaminaw nila sa mga tubag sa mga pangutana nga atong ihatag dinhi sa kahanginan. So sublion ako ang tanan atong gina-welcome og nagapanghinaot kami karong gabi na nga dunay daghang mga kasayuran nga atong makatunan pinaagi sa pagpaminaw o pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Unya gina-welcome sa nato ang inyong mga participation karong gabi na amoy mga
dugang tubag sa pangutana nga ato nga tagdon karon, ato na nga gina-welcome higala. Nindot sana nga makaparticipate mo, makatampo mo og mga tubag sa ato nga makahigalaan nga nagpadala og pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, palihog no atong i-like kanunay itong programa, atong i-follow para ma-updated ta kanunay sa matag programa nato dinhi sa Radio Manghigala. Okay, sa pagparensunan, itunog ibalik ko kamo kang Brother Isao. Okay, salamat kini ang Brother Libby ngadto ta mga kaigsunan sa pagbasa o sa mga mensaheng midangat dinhi sa atong nga broadcast niya si Sister Jeannie Fermin watching from Victory, Calatrava, Negros Occidental. Good evening sa tanan. Mayong gabi sa ninyo din ha Sister Jeannie o ba ni Rod Steve, ni Ariel Jr. o sa tanan na mga bata, kabataan din ha, nalimtan naman akong pangalan sa usa. Anya, Brother Ariel Sab. Ni Apos, Brother Ronilo Itang, watching from Saudi Arabia, mayong gabi na usab sa mga kaigsunan. Naminaw og nagbiyo karon og maingon sab kaninyo, Brother Isao, kay Libby, God bless sa tanan. Mayong adlaw nimo din ha, Brother Ronilo, no? Lipay gyud kami din ha, Brother Ronilo, nga makita sab ang imong participation sa ato nga program. Kumbaga mahata ma-encourage sa gid may iba nga magkugigid dinhiya sa atong program tungod sa inyo sab nga mga paghatag og pagtagad nga maminaw sab gyud mo kay kini bitaw magbuhat og programa unya murag di ta kakita nga dunay mga tawong na interes, murag muhatag sab usahay og kaluya pero nining higayuna nalipay gud mi nga na ang inyong mga suporta nga nagapamati mo sa atong programa. Ni Apos Brother Rufino Moreno watching from San Remio, ni Apos si Sister Lia Muñez, nanganak na si Gian. Yes, Sister Lia, ano? Murag mga ganiha siguro tong alas 4 or alas 3, alas 4 nanganak nya dili pa makaaris Brother John karon tod kay nag-assist pa siya siyang misis. Niapod si Brother RJ Mauri Vargas Punay Ibanez, happy evening and happy listening in our program to this evening mga kapaglaom. God bless our program. Salamat po sa pagbasa. Niapod si Sister Jeannie Fermin, smile sila Brad na batian ilang name. Si Kuya daw nila nalimtan, hihi. Si GR na siya Brad. Okay, nalimtan si Dodong GR. Iyara bagid taong kong ginatagag prutas din ha pa nga panahon nga ni amid din ha sa inyo nga kini ang church anniversary. Sorry kayo Dong GR nga nalimtan imong pangalan. Mayong gabi nimo din ha usab. Niya sa ato nga pikas monitor ato nakita nga nakiguban kanato si Brother Jeffrey Arrogante, niya pod si Brother Jimmy Ranises, niapod si Sister Milidet Benzuela Fuentes, niapod si Sister Angelo Quintanar, niapod si Brother Basilio Notarion Jr., niapod si Sister Jimelin Gomez Tikling, niapod si Brother Nathaniel Lucero watching from Camotes Island, niapod si Sister Tris Jamin Jamie, niapod si Brother Climaco George NJ watching from Japan. Brother George, mayong adlaw ba ni dinhaa? May adlaw nimo dinhaan nya. Salamat sa paglantaw sa ato nga programa. Niapod si Brother Eljon Tonyakaw ni Dia, niapod si Sister Imelda Osabel Borracho, niapod si Brother Ariel Kababan, niapod si Brother Ronaldo V. Bragat, niapod si Sister Nona Hani Monterde Punay, niapod si Sister Roslyn Mainit, niapod si Sister Jolina Rizal watching from Victory, Calatrava, Negros Occidental, niapod si Sister Kiana Faith Itang, Brother Kevin Cultura Hugo, niapod si Sister Lilibet Alcoma, Brother Melvin Kuyag, Brother Luel Nodalo Estrera. So sa pagkakaroon mga paning ato nga nakita mga kaigsunan o mga kiglaan nga mga kaigsunan nga nagsunod o nagsubaybay sa itong programa nga wala makapadangat sa ilang mga mensahe. Well, alas pagpadaan sa itong programa, siguro dunay basahon si Brother Libby nga mensahe pa o sa ang pangutana. Brother Libby? Okay, dito lang ta Brother Isao sa okay, pangutana, no? So, muadto ta higala sa pagtuki sa pangutana nga gipadala dinhi
o nagapanghinaot ta nga labinas ng utana nga maminaw og ayo o niya alang sa ato mga kaigalaan pod nga mga tigpaminaw. Gusto mo participate higala, textohin mo nga rin nato or pwedeng mo padalhin mo og tubag dito sa atong comment section para nga atong mabasa ang inyong mga tampo, mga kaigalaan. Okay, ni ay akong basahon. Maayong gabi daghan kaayo rong nag-angkon nga maoy tinuod nga iglesia. Naglibog ko pag-ayo kung unsaon pag-ila sa tinuod. Okay, mao ni pangutana Brother Isaw nga atong tukion. Maayong gabi daghan kaayo rong nag-angkon nga maoy tinuod nga iglesia. Tinuod dahil gala wagi maingon di ni tinuod, pulos gaangkon nga tinuod. Ingon siya nga naglibog kog ayo kung unsaon pag-ila sa tinuod. Okay, salamat sa manindot pangutana. Tinuod na madungog nimo karon sa bisan kinsa nga magwawali, magasulti nga ang ila mo'y tinuod, ang ila mo'y ato pagkaspika suminaw, ang ila po'y tinuod. O yun na apo'y punot mingon nga, andi magpasakop gani sila, dili gyud maluwas. O bisag, gani mabasa sa Biblia nga, nag-ingon si Kristo mo ni gitukod, pero may gyud nga, mao ni gitukod ni Kristo. Ano, maglibog ka, asa yung kaha ang tinuod nga iglesia. Sakto po ning huna-huna sa itong texter nga naglibog yun siya kung asa ang tinuod kay ang tanan Brother Isaw pulos man angkon nga mao'y tinuod. So salamat nga iyang gipadangat din iyang pangutana anya manghinaot na higala nga masabtan ninyo ang mga tubag nga among ihatag karong gabiuna. Unang mapasabot ani si Brother Isaw o niya ako nga tapuson mga higala. Okay, salamat Brother Libby. Nya salamat sab sa ato nga texter, no? Nga nagpadangat sa mao nga pangutana. Ay ang pangutana makaigsunan. Naghisgot gyud may tungod og unsay tinuod kay naglibog na siya nga halos kadaghanas mga reliyon. Moangkon man gyud nga sila mo'y tinuod. Tinuod man sa gyud nga makalibog. Kay sa kadaghan og reliyon sa kalibutan, halos tanan-tanan sab moangkon nga sila may tinuod nga iglesia, sila tinuod nga pundok sa katawhan sa Dios. Makahatag gyud og kalibog, pero normal sab kaigsunan nga nahitabo gyud ni ron nga katanan nga mga pundok moangkon sab nga kini ang sila mo'y tinuod. Nauunsay atong saligan, basihanan og sukdanan sa pag-ila sa tinuod nga katawhan sa Dios mga kaigsunan og mga kaigalaan. Kung imong lantawon og susihon, kung kamaturan ang ato nga pangitaon, kung kamaturan ang atong gikinahanglan, dili ang Google mohatag sa atoa mga kaigsunan ni ang history mga higala og mga igsuon, kundili ang mohatag og mogiya sa atoa sa pagtudlo ngadto sa kamaturan sa tinuod nga pundok sa katawhan sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan ang balaan nga kasulatan lamang. Kung inyong nabati og nadungog nga dunay mga tawo nga nagtudlo nga dili ang Biblia may bugtong magtutudlo mga kaigsunan ug mga kaiglan sa tinuod nga pundok sa katawhan sa Dios, kanang mga butanga argumento kana sa mga tao nga nasayod nga ang ilang pundok wala mahaom o wala masuportahe sa Biblia. Muna nga motudlo sila nga dili lamang kay ang Biblia ra may sukaranan o pakatukuranan sa kamatuoran mga kaigsunan nga nagtudlo sa tinuod nga katawhan sa Dios. Now kung atong lantawon og susihon, Juan 17 versikulo 17 nagingon, balaana sila pinaagi sa imong pulong, oo ang imong pulong mao ang kamaturan. Ato gining timan-an mga kaigsunan og mga kaiglan nga ang pulong sa Dios, ang balaan nga kasulatan mao ang kamaturan.
kung ikaw ug ako kamong tanan nga nagapamati nining atong programa karon sa kahanginan nagkinahanglan sa kamaturan, wala mo ilain nga gikinahanglan nga mo mugiya og mutudlo kanyo sa pag-ila sa kamaturan, sa pag-ila o mga kaigsunan ug makiglan sa tinuod nga pundok sa katawhan sa Dios kundi ang balaan nga kasulatan lamang. Karon kung ato nga lantawon og susihon ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kung imong lantawon og susihon ang gisgutan sa maong bersikulo, tibuok nga kasulatan. Busa mga kaigsunan og mga kiglaan, kung sa ato nga pagtuon og pagsusi sa balaan nga kasulatan, kutob na lang kita sa bag-ong tugon o wala nang bag-ong tugon, kanang butanga gitawag og katunga lamang. Ang gisgutan sa maong bersikulo, tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios. Busa kung gusto ka na tibuok nga kamaturan usab ang imong may baluan, gikinahanglan nga tibuok usab nga kasulatan ang imong pagatun-an, dili lang kay ang katunga mga kaigsunan og mga kaiglaan. Karon unsa may gitudlo sa balaan nga kasulatan, may tungod mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa pag-ila sa tinuod nga pundok o katawhan sa Dios mga higala ug mga igsuon. Mga higala, kung ato nga lantawon ug susiyon, ang gitudlo sa mao nga balaan nga kasulatan, si Kristo mao ang ulo sa iglesia ug ang lawas, si Kristo mao ang ulo ug ang lawas mao ang iglesia. But pasabot mga kaiglaan ug mga kaigsunan nga kung si Kristo ang ulo mga kaigsunan sa lawas, ang lawas mauman ang iglesia nga nagrepresentar sa katawhan sa Dios mga higala og mga igsoon. Now karon kung unsay buhaton sa ulo, mausab ang buhaton mga kaigsunan ug makiglan sa lawas. Kung unsay pagtulunan o gituohan ni Kristo, mausab ang pagtulunan o tinuohan nga gisunod sa lawas mga kaigsunan ug makiglan sa katawhan. Now karon kung imong alantawon og susiyon, unsaon pag-determine, unsaon pag-ila. Basic lang mga kaigsunan ug makiglan. Diha sa pag-ila, diha sa pag-determine sa tinuod nga pundok o katawhan sa Dios or tinuod nga reliyon, maila nato pinaagi mga kaigsunan ug mga kiglan sa pagtulunan kung kini mao ba ang gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kung imong lantawon mga kaigsunan ug mga kiglan, unang-una, kung atong basahon ang Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12 mga kaigsunan ug mga kiglan, ingon ani ang gisgutan kung atong basahon nagingon. Ani-ani ini ang agda alang sa pagkamay tuson sa mga balaan, sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios o sa tinuohan ni Jesus. Remember these words, ang gisgutan mao, ani-ani ang agda alang sa pagkamay tuson sa mga balaan. Kung imong susihon mga kaigsunan ug mga kiglan, ang gisgutan dinaa nga mga balaan kadtong mga tao nga nagkinabuhi nga masinulundon og matinumanon sa kabubuton sa Dios. Kung imong padayonon mga kaigsunan nagingon sa mga nga nagbantay sa mga sugo sa Dios og sa tinuohan ni Jesus. Now, karon unsa maning tinuohan ni Jesus nga gisgutan sa balaan nga kasulatan? Nga giagdaman ang mga balaan mga kaigsunan sa pagsunod, pagbantay sa kasugan sa Dios ug sa tinuohan ni Jesus. Kung imo lantawon ug basahon, Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 nagingon si Kristo, ayaw kamo paguna-una nga ako mianhi sa kalibutan aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman hinuon nini. So pasabot mga kaigsunan ug mga kiglan nga si Kristo nagsunod og nagtuman sa kasuguan sa Dios. Nan kay si Kristo maman ang ulo sa iglesia, nagtuman og nagsunod sa kasuguan sa Dios, natural mga kaigsunan ug mga kiglan ang lawas mosunod kun unsa gihimo sa ulo, kay ang ulo nagsunod og nagtuman sa kasuguan sa Dios man, natural ang lawas mga higalag maigsoon mosunod og motuman usab sa kasuguan sa Dios.
Inyong nakuha ba mga kaigsunan og makiglan ang tuyo og tumong sa ato nga gihisgutan nga sa diin ang ulo si Kristo mga kaigsunan og makiglaan nagsunod og nagtuman sa kasuguan sa Dios nan kay si Kristo nagsunod og nagtuman sa kasuguan sa Dios man na ang iyasab nga lawas nga maong iglesia gikinahanglan nga mosunod og motuman usab sa kasuguan sa Dios mga igala og mga igsoon. Inyo nakita now kung atong padayonon nato mga kaigsunan og mga kaiglan niya sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 kung atong tan-awon mga kaigsunan og mga kaiglan ang gihisgutan mao nga nabatasan ni Kristo nga sa matag adlaw igpapawlay anaa siya sulod sa sinagoga. But pasabot si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapawlay. Palagmi pagsabot dili kay kining igo rasab nga mobasa mga kaigsunan sabtagyod pag-ayo kanang pulong nabatasan ni Kristo mga kaigsunan og mga kaiglan nga sa matag adlaw igpapawlay anaa siya sulod sa sinagoga or sa simbahan. Kining mga butang nga imong makita nga si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapawlay. Nan kay si Kristo nga mawang ulo sa iglesia nagbantay og nagsunod man sa adlaw igpapawlay. Gikinahanglan ang iglesia nga mao ang lawas ni Kristo mausab ang pagtulunan nga ginahimo nga magbantay og magsunod sa adlaw nga igpapahulay. Now kung atong padayonon mga kaigsunan ug mga kaiglan Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 hangtod sa 21 imong makita nga dunay usa ka tawo nga nangutana kang Kristo kung unsaon pagsunod ang kinabuhing dayon. Kung inyong basahon na sa kini ang The Living Bible ang pangutana unsaon pagsunod sa gingharian sa langit. Apan kay ang atong gigamit karon King James Version man ang gisgutan unsaon pagsunod sa kinabuhing dayon. Kung imong lantawon ug susiyon ang The Living Bible mga kaigsunan ug mga kaiglan ang gitubag ni Ginoong Kristo mao, you know what the Ten Commandments says. Unya duna siya gipanghisgutan nga mga sugo nga naa sulod sa napulo ka sugo mga igalag mga igsoon. Gitudlo ni Kristo nga kinahanglan sundon og tumanon ang kasuguan sa Dios. Nan karon kay si Kristo mao ang ulo sa iglesia mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Nagtudlo nga kinahanglan ang kasuguan sa Dios sundon og tumanon gikinahanglan usab nga ang lawas ni Kristo nga mga iglesia magtudlo usab nga ang kasuguan sa Dios sundon og tumanon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Now kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan diha nato maila nga kini nga pundoka kining reliyona mao ang matuod sa diha nga kun unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan kun unsay pagtulunan nga gitudlo o gisunod ni Kristo gitudlo usab nining reliyona niining iglesyaha mga kaigsunan og mga kaiglaan. Now kung ato nga lantawon nagtuta sa sinulat ni propeta Isaias mga kaigsunan ug mga kaiglan kung unsaon pag-ila sa tinuod nga katawhan sa Dios sa tinuod nga reliyon mga kaigsunan ug mga kaiglan ang atong makita nga gisgutan ni propeta Isaias ingon ani kung atong basahon mga kaigsunan. Kung atong basahon naghisgot si propeta Isaias may tungod nining butanga sa pag-ila mga kaigsunan ug mga kaiglan sa tinuod nga reliyon or sa tinuod nga pundok sa katawan sa Dios mga kaigsunan niya. Isaias kapitulo 8 bersikulo 20 kung atong basahon nagingon ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod mga kaigsunan ang gisgutan kung sila dili managsulti sumala nining pulunga sa pagkat matuod walay kabuntagon alang kanila. So ang gihatag ni propeta Isaias nga pagpamatuod og instruction sa pag-ila sa matuod nga pundok sa katawan sa Dios or sa matuod nga reliyon mga igalag maigsuon nga iya sa Dios ang gisgutan ni propeta Isaias mao nga ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod. But pasabot nga mailan nato ang matuod nga reliyon or iglesia kung kining pundoka kining reliyona mga kaigsunan og mga kaiglan nagpamatuod og nagtudlo sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Naan kung ato pagyud nga padayonon mga kaigsunan og mga kaiglan tapos nga atong nadungog og nabasa ang sinulat ni propeta Isaias dagan tangadto sa sinulat ni Apostol Juan mga kaigsunan og mga kaiglan. Ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo
bersikulo 3 o 4 kung atong basahon, ingon na ni sab ang pagpamatuod ni Apostol Juan kung ato nga lantawon mga kaigsunan ug mga kaiglan, ingon siya. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 3 o 4 nagingon, og atong may baluan nga kita nakaila kaniya, pinaagi nini kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. Ang 4 nagingon, siya nga magaingon, ako makaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon o wala kaniya ang kamaturan. So unsaon nato pagkuha ang sentido, ingon ani mga kaigsunan ug makiglan, ang gisgutan ni Apostol Juan, kung dunay usa ka tao or dunay musulti nga ako nakaila sa Dios apan wala magsunod og magtuman sa kasuguan sa Dios, ang gisulti ni Apostol Juan sa pagkamatuod, bakakon kining tawana og walay kamaturan. Now kay ang gisgutan nato pag-ila sa tinuod nga reliyon, pag-ila sa tinuod nga pundok nga iya sa Dios, mga kaigsunan ug makiglan, niya ang point of view mga kaigsunan niya. Kung dunay pundok nga magpamatuod og magsulti nga kami ang tinuod nga katawan sa Dios, kami ang tinuod nga reliyon nga iya sa Dios, apan taliwala sa pagpasigawarbo o pag-angkon nga sila mao ang tinuod nga pundok o katawan sa Dios, wala sila magtudlo sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios or sa ilang nga pundok, sa ilang nga reliyon, wala gitudlo ang pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios. Ang gisulti sa balaan nga kasulatan, kining pundoka, kining mga katawhana, bakakon og walay kamatuoran, mga kaigsunan og makiglan. Kay kung imong lantawon og susiyon ang gisgutan o gitudlo sa balaan nga kasulatan, dunay mga butang nga gisgutan dinhi ang kaigsunan nga ang Dios dunay timaan sa iya nga katawhan. Na kung atong basahon mga kaigsunan, Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 20, kung atong basahon nagingon, og balaana ang akong mga adlaw igpapaulay. Bantayon ninyo, ang gisgutan sa Dios, nagingon siya, og balaana ang akong pasabot iya sa Dios, ang akong mga adlaw igpapaulay, og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Kung inyong lantawon og susiyon, pwede sab nga inyo nang basahon sa inyong mga balaan nga kasulatan dinaa. Ang gisgutan sa Dios sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 20, mga kaigsunan og mga kaiglaan, nga ang Dios dunay timaan sa iya nga katawan og kini nga timaan mao ang adlaw nga igpapahulay. Na unsaon pag-ila sa tinuod nga reliyon, tinuod nga pundok nga iya sa Dios, kung kining pundoka nagsunod og nagtuman sa adlaw nga igpapahulay, nagtudlo sa pagsunod og pagtuman sa adlaw nga igpapahulay, will imong makita nga kini suportado sa Biblia, makita nimo nga mao ni ang pundok o reliyon nga gitudlo sa balaan nga kasulatan, masabot og maila nato mausab ni ang tinuod nga pundok og reliyon nga iya sa Dios, mga kaigsunan og makiglan. Aron pagyud nga madugangan og dili na gyud mabutangan og pagduda ang inyong mahuna-huna, mga kaigsunan og makiglaan, atong basahon ang English version sa The Living Bible sa Ezekiel chapter 20 verse 12, mga kaigsunan og makiglaan niya. And I gave them the Sabbath, a day of rest every seventh day, as a symbol between them and me, to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. Si kinsa nagsulti nini? Ang Dios. Unsay gisulti sa Dios? Nagingon ang Dios, og akong gihatag kanila ang akong mga adlaw, ang akong adlaw igpapahulay, matag adlaw ikapito, matag adlaw ikapito, isip usa katimaan taliwala kanila og kanako, aron sa pagpahinumdom kanila nga ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kanila og sila mao ang tinuod nakong mga katawhan. Kana word, that they are truly my people. So, kung imong lantawon o susiyon, mga kaigsunan o makiglan, ang Dios naghatag sab o kini ang
symbol, ilhanan sa pagila sa tinuod nga katawhan sa Dios, sa pagila sa tinuod nga reliyon, mao kadtong pundok sa katawan o reliyon nga nagtudlo sa pagsunod o pagtuman sa adlaw nga igpapahulay. Kay ang gisulti sa balaan nga kasulatan, ang adlaw nga igpapahulay maoy usa ka timaan sa Dios sa iya nga tinuod nga katawhan, mga kaigsunan og mga kiglan. Karon diha sa pag-ila, mahigala nga ikaw nagpadangat sa mga pangutana. Kung niabot sa imong una ang kalibog, kung saan pag-ila ang tinuod nga reliyon tungod sa kadaghan og reliyon, niya ang solusyon, niya ang tubag sa kalibog sa imong una. Ang gisulti sa Dios mao nga siya dunay gihatag nga timaan sa iya nga katawhan, aron pag-ila nga kining katawana tinuod nga iya ang timaan nga iyang gihatag mao ang adlaw igpapahulay. Well, dili na ka malibog pa higala kay naman imo nang napatalinghugan ang tubag sa kalibog sa imong una nga sa pag-ila sa tinuod nga katawhan sa Dios kadtong reliyon or pundok sa katawhan nga nagsunod og nagtuman sa adlaw igpapahulay nga mao'y timaan sa Dios sa iyaha nga katawhan, mga kaigsunan og makiglan. Og dili lang na kay maura ang adlaw igpapahulay, mga igala og mga igsuon. Kung imo pagyud nga lantawon og susiyon, taliwala sa kadaghag mga taong nagpuyo nining kalibutan karon, mga kaigsunan og makiglan, ang Dios dunay pinili nga katawhan. Ngani kung ato nga basahon dinhiya sa Deuteronomio kapitulo 14, mga kaigsunan og makiglan, ato ning basahon ingon ani ang gisgutan dinhiya sa Dios o Deuteronomio kapitulo 14 bersikulo 2 sa King James Version. Ang gisgutan mao, kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, og si Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga anaa sa ibabaw sa naong sayuta. Pasabot nga taliwala sa kadaghag mga tao nga nagpuyo nining kalibutana karon, dunay pinasahi og pinili nga katawhan ang Dios, og si kinsa maning mga katawhana. Kung atong basahon ang bersikulo 3 nagingon, dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dulumtanan. But pasabot ang katawan nga pinili nga iya sa Dios, taliwala sa dagang mga taong nagpuyo nini nga kalibutan, kadtong katawhan nga nanagdumili sa pagkaon sa dulumtanan, mga kaigsunan, or kadtong relihiyon or pundok sa katawhan nga nagtudlo o nga nagdumili sa pagkaon sa mga dulumtanang butang, mga kaigsunan o mga kaiglan. Well, gala, alang pa sa paghatag og dugang pagyud katinawan og kasayuran aron nga mahatagan og gini ang solusyon ang kalibog sa imong una-una, ang panahon na akong ihatag ang Brother Levi Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Unya salamat pod sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ba kay basahon na Brother Isaw? Okay no. So, moadto ta higala sa paghatag og dugang. Ang pangutana sa atong higala naglibog siya pag-ayo. Salamat nga iyang gipadangat dinhi ang iyang kalibog. Kay gusto siya og katinawan, mga higala. Kaya lagi ang iyang gikalibgan daghan kaayo ron nag-angkon nga maoy tinuod. Tinuod na daghan kaayo. Kay daghan kaayong relihiyon sa kalibutan karon, mga higala. Daghang mga Christian religion ba nag-angkon nga maunay tinuod. Apay nanungha bag-o lang o niya nagmanggani aning tungha sad nga si Kristo kuno siya pero babae. Daghang kaayo niya magpamatuod nga sila maoy husto. Og mangita jud kas kamaturan, maglibog tuog ka. Kay paminaw ni mong wali pulos susto murag dili sayop. Karon unsaon man tuod pag-ila sa matuod nga iglesia. Okay. Si Kristo higala sa Mateo 16:18 nag-ingon si Ginosos nga sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, sa ibabaw nining bato
pagatukuron ko ang akong iglesia. Nagpasabot nga si Kristo, may iglesia ang gitukod, mga higala. Pero, ang subo lang palandungon, kay ngadtos unahan kung basahon nimo, wa gyud tay mabasa nga nag-ingon si Kristo. Mao kini official nga ngalan sa iglesia nga akong gitukod. May hinungdan nga maglibog ta karon og asa gyud kaha ang tinud iglesia. Kay wa may ngalan nga gibutang si Kristo sa iglesia nga iyang gitukod. Wa man yang anli. So makalilibog kayo. So aron di ta maglibog higala, ni ay balaan na kasulatan, maoy mosulbad nining tanan. Kay og maghiskot bitaw ka og kaning orasan relo, ibutang ta siko. Naay daghang kay nagangkon nagdada og siko tuod. Pero di ay ang ngalan lang mo siko. Pagtanaw nimo sa sulod, wa G.J. Wells, fake di ay, imitation di ay. Siko tanaw, nindot kay gasiga-siga, pero sa sulod, dihara makita nimo nga dili di ay siko nagdalang sa ngalan. Karong panahon na daghan nagdaog ngalan nga nindot kaayo, pero higala ang matuod nga iglesia, dili ilhon pinaagi sa kanindot sa ngalan. Akong giingon kaganiha nga wa gyud official nga ngalan nga gisulti si Kristo nga mao ni ngalan sa iglesia nga akong gitukod. So mao'y hinungdan mga higala nga nining panahon na maglibog kag asa ko kay tinuod. So atong susihon ang balaan na kasulatan kung unsaon nato pag-ila kay iyang pangutana unsaon man pag-ila sa matuod nga iglesia. Arita kang Kristo mga higala. Kay si Kristo may magtutukod sa matuod nga iglesia, matuod nga pundok. So kining magtutukod, katong tanawon ang magtutukod, kung unsay pagtuo sa magtutukod, kining magtutukod nga mao si Kristo, nagtudlo ba siya nga ang sugo sab tumanon? Okay. Sa atong mabasa sa nakasulat sa Mateo 19:17, gipangutana siya sa usa ka ulitawong dato, unsay akong buhaton aron makasulod makaangkon ko sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao nay pangutana, aron maangkon ako ang kinabuhi nga walay katapusan, unsay akong buhaton? Si Kristo yun ang magtutukod, mao'y gipangutana sa batanon nga dato. Unsa may tubag ni Kristo? Ingon si Kristo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Sa ato pa si Kristo nga magtutukod, nagtudlo sa pagtuman sa sugo. O kini si Kristo nga magtutukod, nagtuman po ni siya sugo siyang amahan. Sa atong mabasa, sa Juan 15:10, o sa may giingon ni sa libro sa Juan, gaingon si Ginosos nga, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Nagunsa si Ginosos, ingon siya, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Sa ato pa si Kristo magtutukod, magtutuman siya higala, tuman siya sa mga sugo. Unya si Kristo ra ba, muna gisulti ni Apostol Pablo sa nakasulat sa Episo Kapitulo 5. Episo Kapitulo 5, unya sa versikulo 23. Unsa may gisulti ni San Pablo? Ingon si San Pablo nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia. Kinsay ulo sa iglesia? Mao si Kristo. Ang iglesia mao ang iyang lawas. Ang ulo
mao si Kristo mga higala. Ang Kristo nga mao ang ulo sa iglesyang tinuod mga higala, nagbantay sa mga sugo or napulo ka mga sugo mga higala. So, nagpasabot na nga ang iglesia pod nga iyang gitukod ang lawas silbi kay mao may lawas ni Kristo, gabantay pod kay sa likwaot man ang paminawon nga ang ulo nagbantay sa napulo ka sugo, unya ang lawas nga mong iglesia nagsupak. O di na mao. So mangita kag asa ang tinuod nga iglesia higala. Pangitaa karon kadtong iglesia nga nagtudlo sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Kay maunang iglesia ha ang ninghaom sa iglesyang gitukod ni Kristo. Karon dinhi sa atong programa kanunay tang nagsulti may tungod sa napulo ka sugo, labi na daghang mga pangutana about sa commandments. Ato nang ginasulti dinhi, gipangbasa na to ang daghang bersikulos Biblia nga nagtug-an na to nga ang sugo tumanon kay ang paglapas sa sugo mahigala sala. So kinahanglan tumanon aron ang tao makaundang pagpakasala. Karon si Kristo nga maoy magtutukod sa iglesia, siya ang ulo sa iglesia. Unsa may batasan? Aritas batasan sa ulo nga maos Kristo nga maoy nagtukod sa matuod nga iglesia. Sa atong mabasa sa Lucas 4 versikulo 16, nag-ingon atong mabasa nga miadto sa Nazaret diin siya didto nagtubo or gimatuto. Og sumala sa iyang nabatasan, musulod siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og mitindog siya sa pagbasa sa kasulatan. So, si Kristo nga maoy nagtukod sa matod iglesia nga siya ang ulo, ang iglesia mong lawas, nagbantay siya sa adlaw papahulay pagkasabado, asa siya pagkasabado higala, tuwa siya sa sinagoga, tuwa sa simbahan ang ulo. Unsa man siya ito? Mutindog siya og magbasa sa kasulatan. Nya dayon ang Kristohanong katilingban nga Biblia gibutangan nilag footnote dihas ubos ilang gi-explain ang Lucas 4:16 og mo ni ilang explanation higala apan sa laing dapit anaa sila'y mga sinagoga diin magsimba sila og magtuon sa balaang kasulatan. Nabatasan ni Kristo kada adlaw pahulay, adlaw Sabado, tuwa sa sinagoga mga higala. Tuwa sa simbahan. Therefore, si Kristo magtutuman sa adlaw igpapahulay nga mao ang adlaw Sabado ang ulo. Kumusta man ang iyang lawas? Aw simpre, mununot po na sa ulo mga higala kay alang-alang man pod ang ulo adto simbahan masabado. Unya ang lawas Domingo, nagbuwag na ang ulo ug ang lawas. Nagsimba ang ulo nga way lawas kay wa mo sunod ang lawas. Pagka Domingo pod, ang lawas na po simba nga way na unsa man na siya nga sistema. Mura nag-unga-unga. Si Kristo nagsulti sa atong mabasa mahigala sa Juan 12 versikulo 26, matod pa ni Ginosos, ang moalagad kanako, kinahanglan siya magasunod kanako. Unsa day buhaton sa mga tao nga nag-alagad sa Ginoo? Ang buhaton higala, dili musupak musunod. Nabatasan man ni Kristo adlaw Sabado tuwa sa simbahan, amo say batasanon sa tinuod nga iglesia. So, kung naglibog ta sa pagpangita asa ang tinuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo, katong iglesia higala nga samas batasan sa ulo nga maos Kristo, Sabado ang pagsimba, unya mao say buhaton sa iglesia, Sabado sad moadto sa simbahan mga higala. Kay Domingo na gani ang digina mao ang tinuod iglesia nga gitukod ni Kristo. Unya ang tao ra ba nga Sabado gani magsimba, ang gaan din nas masilingan og Sabadista. Kay dili Domingista, Sabadista man moadto og simbahan Sabado. So karon pangutana,
Si Kristo Sabado man magsimba unsa man siya? Dominguista. Ang Sabadista si Kristo. O niya gisuportahan ni Brad Sok Fernandez nga awardee ni siya sa mga leader sa Catholic. Sa iyang libro nga Armadura Divina by Sok Fernandez, atong mabasa mo ni ginaingon si Kristo wala nagbungkag sa balaod sa Dios sa Mateo 5:17, og sumala sa iyang batasan si Jesus misulod sa sinagoga sa adlawng Sabado sa Lucas 4:16. Sa ato pa Sabadista si Kristo, bisan si Maria iyang inahan mipahulay sa Sabado. Mipahulay Sabado sa Lucas 23:56. Tanawa, giklaro higala si Kristo Sabado, Sabadista day si Kristo, bisan pa kuno iyang inahan nga si Maria Sabadista pod, kay Sabado man nagpahulay sumala dining mga bersikulo nga yang gihatag. Unya dugangan pa gyud sa basahon nga nobina La Glorioso, San Miguel Arcangel mo ni mabasa, si Birhen Maria mismo Sabadista, usab mipahulay siya sa Sabado sumala sa sugo. Klaro kayo, perting ganawa na yung kaayo. So nagpasabot mga higala nga ang pag-ila sa tinuod nga iglesia kadtong iglesia nga nagbantay sa adlaw Sabado, lain na gani ang gibantayan nga adlaw nga giila igpapahulay, dili na mao igpapahulay ni Kristo. O ni ato rumang butang-butangan maingon ta nga mao ni igpapahulay sa panahong Kristiyano. O kisa man kay nagtugot, kisa may nagsugo ana si Kristo kaha, dili ay batasan ni Kristo Sabado ni nagsugo si Kristo nga Domingo di mo na sugo niya. Kisa may nagsugo ana. Higala, kung tanaw ni mo na ang kasaysayan, nahitabo na panahon ni Constantino. O niya, giaprobaran pa yun ni adtong tuig 336 AD, sumalas itong basa mabasa sa katikese mga higala nga gibantayan ang Domingo, dili ang Sabado tungod kay gibalhin nila ngadtong tuig 336 ang pagkabalaan sa adlaw Sabado ngadtos Domingo. Tao ang nag-usab, dili ang Ginoo maoy nagsugo mga higala. So wala naman tayo kung balik pa na balisaw. Okay, salamat Boy Levy sa dili pa hingpit tapos itong programa. Magkaigsunan nato sa nabasang mga mensahe na puno ni ay kini ang tampo si Brother Ronilo. Sa texter ang tinawag nga katawhan sa Dios mao ni usa sa timaan Isaias 8:20 ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod kung sila dili magsulti sumala ning pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Salamat Brother Ronilo. Kanya ni apoy mensahe si Sister Chel Notario. Yami sa mayong gabi kanyo Kuya Levy ug Badisaw na minaw na pod mi karon sa Jesus is our hope. Ug bayong gabi pod sa tanan tigpaminawan sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa Brad. Niya pod si Sister LP Jacuro. Mayong gabi niyon duha mga Brad og maayo pong gabi sa atong igsuon Mimi Rojas nga walay undang sa pagpaminaw sa inyong programa from Matag Oblite. Niya po si Brother Elmodam Flores. Good evening nyo duha Brad Libby, Brad Isaw ug sa tanan na nagsunod sa atong programa. God bless sa tanan. Niya po si Brother Edwin Iscario. Mayong gabi sa inyong tanan Brad Isaw ug Brad Libby, labi na sa tanang namina ug sa nagtan-aw. Niya po si Sister Alma Mahait. Happy evening sa tanang namina, more power and God bless you. Niya po si Sister Gloria Ferrer. Good evening Brad Libby, Brad Isaw. Sakto jud Sabadista si Kristo. So kita kay nagsunod man kang Kristo Sabadista pod ang ilang ipangalan nato. Watching from Canada. Thank you Sister Gloria. Niya po Sister Belinda Loera Terana. Mayong gabi sa tanan. God bless you. Well mga igala, wala naman tayo igo nga panahon. Sa dila tayong bitapos sa itong programa niya itong closing song. Mayon man ang atong closing prayer. Okay, mag-ampo ta mga higala. Amahan mo na sa mga langit ni gabi ng Diyos. Daghang kayong salamat sa makasayuran ang mga paminawan. Tuguti nga kini magpabiling buhi sa panamduman. Magagiya ka na muntaran paingon diya kanimo kini magisalig sa ngalan ni Ginoos nga manlawas. Amen.
Mga igala, daghang salamat sa iyong pagpaminaw sa ngalan sa atong programa Jesus is our hope ug sa ngalan ni Brother John dito kini ninyo mga igalas kanginan Brother Libby Claves o kini usabs Brother Isa dito magaingon kaninyo kung gusto kang maluwas sunda og tumana kon unsay gitudlo sa kamatuoran. Maayong gabi ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Kanuna